Maayong gabi, mga kapaglaom. Labi na sa atong mga kapaglaom nga gikan sa tulo na to ka mga probinsya sa Northern Davao Mission. Davao Oriental, Davao de Oro, and Davao del Norte. Og sa tanan nato nga mga suki nga tigpaminaw dinhi sa Hope Channel Northern Davao. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw na usab paggahin og higayon alang sa atong programa niini nga kagabhion. Welcome. Tinugyanan sa Pangamhanan, Barangay Series. Ako di ay ang inyong ubos nga sulugoon diya sa atong opisina sa Department of the Interior and Local Government kon DILG Davao de Oro, Ivy May Lopez Esteban ang cluster head. So niini nga kagabhion, mga kahigalaan, mga kapaglaom, hinaot nga dili nyo pakyason, atong tiwason kining atong series. Sukad kagahapon, nagsugod ta kagahapon, ug mahumanta sa adlaw nga Sabado. Particularly, Lunes hangtod sa Biyernes, anaa kita sa oras sa alas 7 hangtod sa alas 8, ug pag-abot sa Sabado, ang oras anaa sa alas 10 hangtod alas 11 sa buntag. So niini nga kagabhion, importante na usab kaayo nga topiko ang atong pagahisgutan nga hinaot makatabang sa atong mga barangay officials nga mahimo pagyud silang maayo, epektibo nga tinugyanan diha sa atong panggamhanan sa barangay. Sa dili pa ta magsugod, gihangyo nako ikaw higala sa pagduko sa imong ulo, uban ka nako sa pagpangayo og giya sa ato ang buhi nga Dios, samtang kita magasugod. Magampo ta. Dalay ko na mo nga Dios, daghan kayong salamat sa mga grasya, panalangin, sa proteksyon, sa tibuok nga adlaw nga imo gibubo sa matag usa. Samtang kausab kami karon magatuon sa mga importante nga mga pagtulunan, nga makatabang kanamo, nga mahimong epektibo nga mga pangulo diha sa among komunidad, og makatabang kanamo nga mahimong maayong piniyalan sa mga kahinguhaan nga imong gitugyan nganhi kanamo, ubani kami amahan. Wala kami sarang mahimo kun wala ikaw. Busa among dawaton ang imong pagpakig-uban, pagpasaylo, panalangin. Labi na karon sa among suki nga tigsubaybay. Daghang salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So again, mga kapaglaom, welcome back sa ikaduha nga gabi sa atong series, Tinugyanan sa Pangamhanan, Barangay Series. Again, ang atong focus karon, ang mga buluhaton, o kung saan ito pagpalambo, ang pagpadagan nato dinha sa ato nga mga barangays. And hopefully, basin pa di ay sunod, ato na pod matagaan og higayon ang series for our municipalities and even for our provinces. So pabilin lang gid mo dinha sa pagpaminaw og sa ato nga mga kahigalaan nga dili mga barangay officials, hinaot nga makatabang ninyo ni aron mahimo pud mong instrumento nga matabangan ang atong mga barangay officials sa pagpalambo sa ato nga pagdumala sa barangay. Okay? Padayon ta. Kagabi, kung inyong mahinumduman, kung kamo nakapaminaw, atong gihisgutan ang attributes, the general attributes of the barangay. Specifically, atong gihisgutan ang struktura sa barangay, ang kinsaman ang mga chief official sa barangay, and ninghunong kita sa mga functions buluhaton ni punong barangay or sa ato pang gitawag ani barangay captain or ni kapitan. Karon atong sumpayan ang mao nga pagtulunan, atong dugangan mga kahigalaan. Kagabi mao ni ang atong gihisgutan, usa sa atong gihisgutan nga ang mga chief officials diha sa atong barangay, si punong barangay, ang atoong 7 ka mga sangguniang barangay members kon atong mga barangay kagawad, human ni ana ang ato ang sangguniang kabataan chairperson as ex officio official, og dugang pa ang atong IPMR or Indigenous Peoples Mandatory Representative kung applicable sa inyong barangay. Sunod, barangay secretary. Kining naa sa ubos, barangay secretary,
barangay treasurer, our lupong tagapamayapa members, as well as our barangay tanod are considered as appointive barangay officials. Kining punong barangay hangtod dito sa ato ang IPMR, ato ning gitawag elective, kanang giboto, gipili sa mga katawhan pinaagi sa eleksyon. Kagabi gihisgutan na nato ang mga duties o mga buluhaton sa atong kapitan. Generally, unsa gani ito ang atong buluhaton? To enforce or implement sa mga balaudnon, sa mga programa alang sa ikaayo sa mga katawhan diha sa ato nga barangay. Og adto na usab kita karon sa mga buluhaton sa ato nga mga sangguniang barangay members or barangay kagawad. Namanggoy usahay nga ang kagawad uy mura na magkapitan. Og si kapitan mura naman po inuon og kagawad. Oy, naani siya'y particular nga mga buluhaton og hinaot. Of course, magatinabangay, pero dili unta mulabaw si konsihal or si kagawad or even si barangay secretary or si treasurer, dili unta siya mulatas sa mga buluhaton usab ni kapitan. Okay? So, atong sugdan, ang ato nga mga barangay kagawad mao gyud na ang ilahang primary functions sigon sa Local Government Code of 1991 or Republic Act 7160. Una, magpasa sa mga ordinansa angay aron mapalambo nato ang kinatibuk ang kaayuhan sa ato nga mga lumulupyo. Sunod, magpasa og ordinansa lang gihapon, Tax and Revenue Ordinance. Tumong niini aron mapadugangan pa ang pundo sa barangay. Nga dili na lang magsalig sa national nga pundo or ayuda nga ihulog diha sa barangay. Sunod, magpasa og annual og supplemental budget. Diin na amay paninapi ang barangay, kinahanglan i-budget na daan, no? I-budget na daan. Pinaagi sa pagpasa sa gitawag nato og annual and supplemental budget. Sunod, provide for the construction and maintenance of barangay facilities. Unsao man ang paghimo? Pinaagi lang gihapon sa pag-aproba og budget or pag-aproba sa balaudnon, particularly appropriations ordinance nga maapil ang pondo alang sa pagmintenar sa atong mga barangay facilities. Sunod, mga kapaglaom nga buluhaton ni barangay kagawad, magsubmitar ngadto sa taas nga hutong na pod sa sangguniang bayan. Inyong mga rekomendasyon, suggestions, aron mas mupalambo pa ang pagpadagan diha sa atong barangay ug mupalambo pa ang panginabuhian o kahimtang sa ato nga mga katawhan. So dili ay kay kana bang ato na lang itabi-tabi, ato na lang iingon nga wa jud ni natan-awan sa ato ang sangguniang bayan. Oy, buluhaton di ay sa ato nga mga barangay kagawad through a collegial decision. Collegial decision. Mahimo nato ni pinaagi sa kinatibuk ang desisyon. O dili pod kay ang usa lang ka kagawad maghimog recommendation, but it must be through a resolution that is approved by the majority of the sangguniang barangay. Human unsa pagyud ang dugang nga mga buluhaton, ubay-ubay ni mutabang sa pag-establisar o pag-organize sa mga cooperatives. Kung naay mga co-ops, no, cooperative organizations, i-promote ni sa ato nga lokal nga sanggunian. Okay, sunod, regulate. Pinaagi ni siya sa paghimo og tax ordinance, diin malimitahan, ato bang mahanay ang mga balayrunon, mga charges and fees, pananglitan. Pilay bayad sa charges kung mogamit ka sa barangay gym. Pilay bayad, pila may metro sa ato ang barangay water system. Ug uban pa nga mga economic enterprise diha sa ato nga barangay. And that is still through a tax ordinance or revenue
ordinance. Nakabutang na dito, pilay bayad sa barangay certification, pilay bayad sa barangay permit, nakabutang na din ha. And pahinumdum nato sa atong mga barangay officials ug kanatong tanan mga kapaglaom. Ang atong mga barangay dili na siya pwede maningil sa bisan unsa nga mga fees and charges unless na-appeal kana nga balay runon diha sa ato ang tax ordinance. So kung wala nakabutang sa atong tax ordinance, dili ta pwede bangolekta og charges kabahin ni ana og buluhaton kana sa sangguniang barangay. Kinsa gani ning sangguniang barangay? Atong balikon. Ang atong kapitan as the presiding officer, ang 7 nato ka sangguniang barangay members or kagawad. Kinsa pa? Automatic si SK chairperson as ex-officio member of the sangguniang barangay og si IPMR kung applicable diha sa inyong barangay. Mauni si sangguniang barangay. Okay, sunod. Solicit og mudawat og mga paninapi alang sa public works and cooperative enterprises, but of course dili pwede nga individual, no? Musolisita, mudawat ta og paninapi, pero pinaagi sa desisyon sa tibuok konseho. Pinaagi sa resolution. Okay? Sunod, unsa pa gyud ang iyahang buluhaton, mga kapaglaom. Okay? Provide compensation. Ipaniguro ni sangguniang barangay nga diha sa atong annual or supplemental budget sa barangay, ana ay pondo alang sa panweldo. Kay luoy bang pod mo magsigir magserbisyo og nya walay honorarium nga ato ang nga madawat, pati na ang ato nga mga barangay functionaries, so lisod pod nga maghimo sila nga walay honorarium. So ipaniguro kana sa sangguniang barangay. Pwede usab maghimo buluhaton sa sangguniang barangay nga maghimo og mga fundraising activities alang sa mga proyekto sa barangay. But of course, pananglitan kasagaran gyud ani no, fundraising, raffle ticket, or ang uban magpa-disco, pero samo kay ning disco kay murag lugi kay ta. Tungod kay daghan pag manggihubog, daghan pa hinuon manggi usahay na pay mga krimen nga mahitabo, lisod kaayo. But you are allowed, it is among your tasks, duties, and functions to hold fundraising activities. Nga ang proceeds or madawat ni ini para sa proyekto diha sa barangay. Okay? Si sangguniang barangay usab ang mo-authorize, mo tagaan og katungod ni kapitan nga mo-enter into contracts on behalf of the barangay to authorize barangay treasurer nga mag-purchase og mga kinahanglanon dinha sa ato nga barangay. Sunod, prescribed fines. Diha sa atong mga ordinansa, pwede ta makabutang kani ba paglapas sa balaod sa solid waste management or RA 9003 o maglabay og basura bisag asa, maghatag og fine pinaagi gapon sa ordinansa nga dili mo lapas sa 1,000 kapesos. Sunod, kinahanglan ipaniguro na sangguniang barangay nga naay pondo alang sa atong lupong tagapamayapa at pangkat ng tagapagkasundo. Sunod, unsa pa gyud? Provide for the organization. Paniguro usab nga naay na organisa nga mga barangay tanod and other community service units kung gikinahanglan. Another buluhaton sa atong sangguniang barangay. Organize regular lectures, mga lektura o mga programa kabahin sa problema diha sa komunidad, and convene assemblies, barangay assembly. Sa atong ingon kagabi, kaduha sa isa ka tuig gimanduan ang mga barangays nga maghimo sa barangay assembly diin ang mga mulo sa mga katawhan inyong mapaminawan og ang mga katawhan masayod unsa nay mga panghitabo diha sa atong barangay, apil na ni ana og unsay nahitabo sa paninapi sa barangay. Trabaho kana usab ni sangguniang barangay. Unsa pa gyud? Kinahanglan magpasa og mga ordinansa nga mga balaod nun aron dili mo daghan ang atong mga squatters and mendicants or ang atong mga mangkililimos. Lisod po na siya kay luoy kay ang atong mga katawhan kung managhan ang atong mga squatters and ang atong mga mendicants or atong mga makililimos. Sunod, kinahanglan suportaan usab buluhaton ni sangguniang barangay nga masuportaan ang kaayuhan sa atong mga
kabataan. Sunod, paniguro usab, buluhaton, nga aduna tay mga measures, balaod nun, polisiya, aron atong mapreventahan o atong mawala kining illegal nga droga. Child abuse, pag-abusar sa atong mga kabataan, and juvenile delinquency. Kanibang mga kabataan nga cause na sa mga krimen, no, diha sa ato nga mga komunidad or sa atong barangay. Sunod, initiate og mag-establish sa og barangay high school kung mahimo, kung feasible siya dinha sa inyo nga barangay. Provide for the establishment of mga TESDA or unsa di atong gikaingon kaganina, non-formal education kung posible or feasible diha sa ato nga barangay. Unya, paniguruhon nga mapunduhan kadtong basic services nga atong gihisgutan kagabi nga nakalatid dinha sa Section 17 of the Local Government Code of 1991. Unsa man to gani nga mga serbisyo? We have the agricultural services, health and sanitation, environmental, information and reading center, public market where feasible, og uban pa nga mga basic services nga atong ihatod ngadto sa atong mga katawhan, and exercise such other powers and perform such other duties as prescribed by law. So kung unsa pay giingon sa uban nga mga mandato, himuunon gihapon kana sa ato nga mga sangguniang barangay members. So bugat. In short, ang buluhaton sa atong sangguniang barangay is, unsa ni siya ha? This is a legislative body. Kung si kapitan or punong barangay, major niya nga tahas is the executive department, si sangguniang barangay usab ang magtutok sa legislative department. Buot pasabot, in short, sa kadaghan ato, ang buluhaton ni sangguniang barangay tigpanday og balaod. Busa, barangay kagawad, dili na ka nga, ikaw pa'y mo implementa. No? Dito mo na kang implementasyon and execution, dito kay kapitan. Ang pagpanday sa balaod, dito na kang kagawad. Nya kasagaran biyay mahitabo, maluoy pud baya mi sa opisina sa DILG, sa kabisi na usahay sa atong mga barangay secretaries, sila pa'y maghimo sa resolutions, sa mga barangay ordinance, which is dapat unta si barangay kagawad, kay siya man ang tigpanday sa balaod, tighimo sa resolusyon o ordinansa o ban pang mga polisiya, as member of the legislative body, nakahanay na daan ang mga whereases. Muna ang gihangyo nato ang atong mga katawhan. Magpili ganita sa ato nga mga sunod nga mga mudala diha sa panggamhanan sa atong barangay. Kadtog yung makamao sa iyahang buluhaton. Dili kay kana bang dato lang, dakag kwarta, pero kadtog yung naay kaalam, naay katakos, ug naapoy maayong pamatasan, dedicated sa pagserbisyo diha kaninyo. And mao ni ang other duties, diri na mao ni ang gitawag nga quasi-executive functions of the sangguniang barangay or the sangguniang barangay members ni barangay kagawad. Kung giingon tag quasi, mura og executive, mura pod og kapitan. Kay ngano? Buluhaton pod niya ang mutabang kang kapitan para mas maimo pang epektibo si kapitan. So dili kay kanang atong lang pementi sa wayon, kundi atong tabangan. Maana ra man gyud ang sekreto din ha sa pagdumala sa atong barangay. Tinabangay, no? Tinabangay. Kay at the end of the day, kamong tanan man ang manubag kung naay mga kakulian din ha sa atong barangay. Sunod, act as peace officers. Tabang gihapon sa sangguniang barangay aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw. And magbuhat sa uban pa nga mga buluhaton nga isugo nga idiligar ni punong barangay. But of course, kadtong mga buluhaton nga prescribed by law. Nga dili pod mulihis dinha sa mando sa balaod. Okay? Kani importante kaayo ni. Mo tingin na to ganina. Under Section 388 na ay quasi-executive functions or ang atong sangguniang barangay are considered as persons in authority.
persons in authority ha, because they are also performing quasi-executive functions. Unsay mo ti pasabot ana? Kung pananglitan na ay mo direct assault, na ay manumbag, na ay manipa, na ay mo atake ni sangguni ang barangay members, of course including ni kapitan, while they are on duty, uy, dako og tulubagon. Pwede natong mapasakahan o kaso nga direct assault to persons in authority ang mga naghimo sa mao nga asunto ngadto sa ato nga mga barangay officials. Again, kapitan and another person in authority, membro sa atong sangguni ang barangay. Mas dako og tulubagon. Kung, mo lagi ni ang kondisyon, kung nagtrabaho si sangguni ang barangay member or barangay officials sa iyahang buluhaton. Pamnanglitan, maingon ta. Nakita nato si barangay kagawad. Fiesta, unya naghubog-hubog. 30, nahubog man gyud. Nagmaoy man na si barangay kagawad. Pwera lang ha? Pwera lang sa mga nagmaoy gyud ha? Nagmaoy. Tungod kay nairita ang mga katawhan, kadi naman gid mo undang si barangay kagawad, gisumbag. Nagisumbag sa usa ka membro pod dinha sa barangay. Now, niadto si barangay kagawad sa korte, ning file siya og direct assault. Assault. Didto sa nanumbag niya. Valid ba ang iyang claim? Nga, ning claim siya nga he was directly assaulted ni adtong tao nga nanumbag niya. Mga kahigalaan, mga kapaglaom, dili. Tungod kay nasumbagan siya not in the performance of his or her duty. Wala man siya nagtrabaho sa iyang buluhaton. Gawas kong nagtabang siya dito sa fiesta, pagmintinar sa kapse o kalinaw, unya naa siya'y gibadlong, unya gisumbag siya kana. Naa siya in the performance of his duty. Okay. So, adto na punta sa atong SK or the Sangguniang Kabataan. Unsa may papel generally ni SK chairperson dinha sa atong Sangguniang Barangay, di ba? Kay ex-officio member man siya of the Sangguniang Barangay. Sa dili pa mo pa dayon, unsay buti pasabot aning ex-officio. Makita niyo diha sa atong screen. Ang ex-officio, mo ni siya ang person who holds a position by virtue of holding another office. Sa ato pa, nahimo siyang automatic nga membro sa Sangguniang Barangay tungod kay naa siya gigunitan nga posisyon isip SK chairperson. Mao na nga nahimo siyang automatic or ex-officio member of the Sangguniang Barangay. Okay. Automatically, diha sa balaod, si SK chairperson, remember ha, Sangguniang Barangay members, siya ang chairperson sa Committee on Youth and Sports Development. Automatic na. Siya gyud ang mag-chairperson ni Ana. Og si SK chair, mahimo pa gyud siyang membro sa other committees diha nga na-create sa atong Sangguniang Barangay. Committee on Health, pwede siya member diha. Committee on Environment, Committee on Disaster Preparedness, and so on and so forth. Okay? Sunod. Mauni ang buluhaton gyud kaayo ni SK chairperson. Siya ang boses sa mga kabatanunan diha sa Sangguniang Barangay. So mainly, ang tanaw ni SK chairperson, ang kaayuhan sa mga kabatanunan nga naa dinha sa iyahang ginsakpan nga barangay. So dili kay maghilom-hilom lang ka didto kung kabahin na sa mga batanon ang maapektahan. So ikaw ang tingog dito. Now, perti man yung bugatan no ang ilang mga buluhaton. And kung basig matingala mo, function ni IPMR o the Indigenous Peoples Mandatory Representative. Of course, siya usab ang boses sa atong mga kaigsuunan nga lumad diha sa konseho nga mapaabot ang mga panginahanglan, mga mulo sa ato ang mga kaigsuunang lumad aron matagaan pod sila og atensyon, programa nga muhaom sa iyang panginahanglan diha sa ato nga barangay. Karon, perti man yung daghana ang buluhaton, nga?
sa ato mga barangay officials. Unsa man po'y ilahang mga madawat nga benepisyo? Sigon sa Local Government Code of 1991, unsa? Of course, naay honoraria, naay allowances ang ato nga mga barangay officials. Og depende po din, naa po din siya at least 55% limit sa ato ang PS or personnel, unsa ni siya? PS nato. Okay. Kinahanglan dili pud mulapas for first to third class municipalities, dili mulapas sa 55%. Okay. Sunod. Okay, benepisyo po nilang makadawat og Christmas bonus. Oh. Sunod, insurance coverage. Sunod, naani sa local government code nga sila unta malibre sa mga medical care, mga balayronon diha sa ato nga mga hospital, specifically, ang atong government hospital. Oh, klaro kay na din ha. Surgery, surgical expenses, tambal, og uban pa. Malibre ang ato nga mga barangay officials. Unsa pa gyud ang ilahang mga benepisyo? Sunod, exempted. During sa ilahang incumbency, during sa ilahang term, exempted sila sa mga tuition and matriculation fees. Lakip ang ilahang mga anak dinha rapod sa atong mga government academies or universities or colleges. Sama sa USEP ug uban pa. O, libre na sila mga kahigalaan during their term. Another benefits, kani, importante kaayo ni, entitled sa civil service eligibility. Kung ang ato mga barangay officials, including secretary and treasurer, nakaserve na og one term, moadto lang sila sa civil service, kay pwede na nila ipa-convert into civil service eligibility. Oh, sub-prof ang equivalent ana niya. I-process lang na ninyo. Sunod, unahon sila sa pag-appoint kung naay mga bakante nga posisyon diha sa government, but of course, subject to qualifications. Okay? So, mao to, mga kapaglaom, ang mga benepisyo buluhaton o mga benepisyo usab sa ato nga mga barangay officials. Again, kita tinugyanan sa panggamhanan, pag-operate, pagpalambo diha sa ato nga mga barangays. Og atong hinumduman, mga kapaglaom, mga barangay officials, nga kamo or kita usab tinugyanan sa ato nga mga panahon. No? Matod pa sa usa ka panultihon, matod pa ni William Penn, ingon siya, time is what we want most, but what we use worst. Mogi di problema. Gusto gitag time, lami kay ning dakahan tag time. Pero maupod ni ang kanabang resource nga ato kasagaran giusik-usikan. Sa ato pang pagkabarangay officials, nag-usik-usik bata sa atong mga panahon, sayang kaayo. Kay basin pa og dili na mo balik ang ato ang term sunod. Basin pa og one term rata, di nata makabalik, ato na lang yung himuon. Ang ato ang the make use of our time as barangay servants. So, adunay mga biblical principles nga atong matabangan ang atong mga barangay officials, unsaon nila nga mahimong maayong piniyalan sa ato nga mga panahon. Lakip na usab kita, dili lang ni applicable sa ato mga barangay officials, kundi dili kanatong tanan. Una, ilho nato nga importante kaayo ang atong panahon. Gasa kini sa atong buhi nga Dios, busag dili nato ni usik-usikan. Ang Efeso 5, mga bersikulo 15 ngadto sa 16 nagkaingon, be very careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Bantayan yun nato mga kahigalaan. Importante kay ang oras. Gasa ni, dili nato ni usik-usikan sa mga programa, proyekto, sa mga activities nato nga dili makapalambo sa atong mga barangays o dili makapalambo sa atong kaugalingon. Ikaduha, nga biblical principle, prioritizing God's will. Ingon sa Matthew 6:33, seek ye first, unahon na to pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, kay ang uban igadugang ra. Kung atong unahon ang buhi nga Dios diha og ang iyahang kabubuton, ang ato nga panahon ug ang atong enerhiya malinyada gyud diha sa iyang tumong
alang sa matag usa. Busa atong unahon sa atong mga oras ang Ginoo. Kay iplastar ra gyud niya ang atong mga buluhaton diha sa atong barangay. Ikatulo, atong gamiton ang oras sa pagserbisyo ug sa pagministro. Galatia 6 versikulo 10, therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Muna gamiton unta nato ang atong oras dili sa pagwaldas-walda sa kwarta sa barangay, sa pagwaldas-walda sa panahon diha sa atong barangay, kundi pagserbisyo sa atong mga katawan, because in that way we are also serving the Lord. Ikaapat, making time for rest and spiritual renewal. Sa kabisi nato, mga katawhan, mga kapaglaom, mga barangay officials, kinahanglan gyud pud ta og pahulay, no? We are also called to rest and rejuvenate. Kay bitaw og makapahulay ka, gana kaayo ang imong pag-perform sa imong mga buluhaton diha sa ato nga barangay. Ikalima, ato gyung likayan ang pag-usik-usik sa ato nga mga panahon. Ingon diya sa proverbio, let your eyes look straight ahead, fix your gaze directly before you, give careful thought to the paths for your feet, and be steadfast in all your ways. Mga barangay officials, mga kapaglaom, focus ta sa atong buluhaton. Pertigyong daghana ato nang gilatid ganina. Partigyong daghana ang buluhaton, kulang kaayo ang atong panahon, pero gipahimangnuan ta sa balaang kasulatan, focus, let your eyes look straight ahead. Atong i-fix, ipunting ang ato nga panglantaw diha sa ato nga buluhaton. Sunod, ikaunom, I believe this is the last biblical principle. Daghan pa gyud ni, pero kaning mga importante lamang nga mga pagtulunan ang atong pagakuhaon. Accountability for our time, no? Ang ato di ay kita manubag. Atubangan sa Ginoo, giunsa nato paggamit ang ato ang time. Kita mga barangay officials, gitagaan og panahon, gasa ni sa Ginoo nga gitagaan tag panahon nga moserbisyo sa atong katawhan. At the end of the day, kung atong pangutan-on ang atong makaugalingon, ako bang nahimo ang pinakamaayo nako nga paghimo, ug ako bang na-spend nagahin ang pinakamaayo nako nga panahon sa pagserbisyo ni ini mga katawhan nga gipiyal sa atong buhi nga Dios nganhi kanako. Muna atong ipangutana. So Romans 14 verse 12, so then each of us will give an account of ourselves to God. Manubag yun ay ta sa Ginoo kung giunsa nato pagtrabaho, giunsa nato paggamit ang atong mga panahon o pagbuhat sa ato nga mga buluhaton. Time stewardship highlights the importance of prioritizing God's will. Kay kita, pinayalan sa barangay, itagaan og panahon sa pagdumala sa barangay. Importante usab di ay nga atong unahon ang kabubuton sa Dios diha sa ato nga pagdumala. Ampo ta sa Ginoo, bangayo ta og tabang, Ginoo, grabe ni nga buluhaton imong gihatag nako, imong gipiyal nako. Tabangi ko nga mahimo kong maayo nga piniyalan sa barangay. Tabangi ko nga mahimo kong maayo nga piniyalan usab sa akong term, sa akong panahon nga gihatag nimo kanako. Time stewardship is living with an eternal perspective. Kay dili lang ang atong pagpanerbisyo kutob diri sa yuta, kundi dili kani unta makahatod nato dinha sa langit. Serve with honesty, humility, serving others, and taking time for rest and renewal. Ayaw pong kalimot nga sa atong kabisi, kinahanglan yun tang mo pahulay aron kita mabag-o diha sa atong pagpangalagad. By aligning our time with God's purposes, we fulfill our calling as faithful stewards. Og sa katapusan, ako ning gi-wrap up into understanding authority and time stewardship. This would shape our leadership for a better future. So, subaybay lang yun ninyo. Kaya pinaagi ni ining atong barangay series, Tinugyanan sa Pangamhanan, atong masabtan ang atong otoridad diha sa atong barangay, ug makatabang punta, unsaon pa nato pagdumala ug maayo ang atong barangay. So, daghan kayong salamat. Ayo pakyasa
ugma na usab. Padayon nato ang atong barangay series, pinasahi usab ugma ang ato nga diskusyon. Again, salamat kaayo sa paggahin sa imuhang bulawanon kaayo nga panahon ug sa pagtapos sa ato ang ikaduha nga gabi sa atong barangay series. Ako ikaw gihangyo kapag laom sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Among mahigugmaon gamhanan nga Dios. Salamat kaayo sa mga mensahe nga imong gipaabot ngadto sa among mga barangay officials, ngadto sa among mga kapaglaom. Salamat sa mga pahinumdom nga amo ang buhaton ang among masarangan, nga among buluhaton aron kami sa imong pagbalik sa adlaw sa imong pagpaningil. Makaingon kami nga akong gibuhat ang akong pinakamaayo nga buluhaton diha sa among barangay, pagpanerbisyo sa among mga katawan ug pagpanerbisyo diha sa atong buhi nga Dios. Og tabangi usab kami kanunay. Samtang kami padayon sa mga tahas nga imong gihatag kanamo, wala kami sarang mahimo kung dili ikaw makig-uban. Busa panalangini ang among mga barangay officials, panalangini ang among tanan nga mga kapaglaom nga mahimo usab silang instrumento sa kalambuan sa tagsa-tagsa namo ka mga komunidad diin kami imong gipahimutang. Salamat Amahan sa imong pagtubag sa among mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.